Ang siyuta, gabukal. Oh? Oh. Saan ang isda diya? Ha? Engkanto? Alas 6:26 sa Kabuntagon. By the way, mga igsoon, karong adlaw adto ta sa kuan lungsod sa Sambuan. Nindot jud kining simbahan diri oh. Buhon, balik ta si Bunga ato ning suruyon gani bergadaan mga igsoon no, padung og dumanhog. Alright, by the way mga igsoon, duna di ay kuan diya sa unahan, mura og swimming pool diha mangligo ang mga tao kunya, anak pod ang uban manglaba. Atong hunungan kadali aron nga sukad-sukad wa pa jud ko nakahunong diha. Atong hunungan aron nga kamo makakita pugo sa mga kalihukan diha, tanaw na to. Tanaw na to basig nga makakita tag kalingawan diha. Naa na diri maiso no. Wow. Ito. Tinaw yung tubig dia. Ito may buntag. Asa ang kuwala natin, ang bukal nga tubig tis? Kanang nang ilaw maning ugat aning kahoy? Gika ka na sa ilaw puta na. Atong suruyon ni Maiso. Kaniad to lug. Sige na kog labay-labay diri. Panawag gyud ko sukan nakahunong so karon. Usa ni kahuyat eh? Dakip. Ha? Talisay? Talisay. Dako ano? Patay karon ko kitag talisay nga yan nani kadako. Away. Talisay gini. Kita ninyo ng daon. Ang buntag. Akin mo tinuod nga laki. Labak. Muli tinuod laki. Malabak. Oh. Pero og sigihon wag palabas asawa ayaw ra pod. Ari ang kwante. Bantog diri napita tinaw kay no. Nahi isda. Saan ang isda diha? Ha? Engkanto? Binuhi sa engkanto? Ang iyara bang lagi? Ang isda may igsoon mura og itsuras katambak. Di ra ba ingon nga kanang pras tilapia no? Lahi nga isda no? Murag katambak gagmay.
Ang kaning tubig dito eh, tabang. Tabang. Ah, kumutaob. So, kumutaob mga igsoon. Naray. Tayam-tayam kumutaob. So, naipagka-parat gamay. Ano? Munang giingon nga ilahi ang puti og di color no. Boss. Oh. Ano ba yan? Natabi ko ni Arman Pelas. Ikaw, shout out. Alright. Mahota. Ah, anak ka magpainal og kuante waswas. Ah, kay tinaw. Kay tinaw anak din sila mag-final di og waswas ay. So ari gawas nagikan. Ikan dere. Gawas na to kadung mga kanipaan mga igsoon. Oh. Te, unsa mo may oras mga laba diri te? Ayo alas 5. Ano nag sayo may dire kay aron nami lugar. Ah, kay kung Dagan na mi unya. amo daghan ni unya. Puno ni. Oh. Daghan daw mong laba daw diri. Mayo gyud ni siya kung malimpihan no. Pangao ni mga kuan ba? No? Napoy tiglimpyo diri te. Ah. Ula. Sinakot eh. Nako niya mong kuan oy. Unsa man ni kanang nandadawat ng labada? O kanang inyo hara? Ha? Ah, daghan na gud ninyo bulingon. Sini mana man? Kita patay. Ah, sinima na. Oh, nakasako mo gani. Lagi. Kami pod sinima na man pod. Sini mana ya daghang estudyante mag-ilis. Ah, okay. So mga alas 5 te, unsa mo ka orasa mo human? Mga mahuwan po may alas 10. Let's Jace. So magdamog pamahaw diri. Oh, Oo, naib ko ano, naib biscuit. dai maghatod. Nanao na. Lagi, dito, nangaon na. No? Unya, pag human og laba, largo kaligo. Okay. Ah, pohon mo, balik ko diri maligo ko. Oh, pwede ra maligo diri no? Ah? Duta eh. Oh. Taka ko dito ha. Nakaro paligid ron. First time na ko na may igsoon nga nakakita ko talisay nga kahoy. Nani kadako. Wa poy mga kanang bunga niya mga hagbong. Ana apoy panalasta. Kuya mo nang maigo kas oh. Kita eh. Udagkan bitong isda din oh. Bago na pulis yung similya kaya ang mga dako ang wala ko din. Ano gipanguha? Katong murag mga labi kung nagtrato mga panahon. May isaw mo eh. Vlog din. Ah, sus. Wa gi ko ano? Kanang kami in town dito sa syudad, mag daginot kami tubig. Kamu diri oh, abunda kay tubig. Makalingaw mga igsoon. Woohoo! Nindo to dito. Tukod kay ang tubod gikan sa ilawom siyuta, usog.
Alright, naanatas dalagit. Hinahinay lang ito mga igsoon. What a beautiful morning. Very blue skies. And then dunay mga puffy clouds. Way dago mga igsoon. Simbako palayo. Di lang ta muuwan karong adlaw aron nga makapaulit ang syudad. Unya hapon na di ta mabasa. Good morning, good morning, good morning mga bisdak. We will be visiting the town of Sambuan mga igsoon. Let's see you later mga igsoon. At karon sa poblasyon Alcoy mga igsoon. Nihunong ko karon sa 7-Eleven. Ngaon ta? Kape. Nihunong ko kay mukaon ko, and then sa di pa ta maabot sa Sambuan, shout out ako ang uban no. Duha ka bahin na tong shout out karon. Big shout out to Mr. Nonoy and Nenit Alperes of Dipolog City, and special shout out to Mr. Jake Limbaga, kong amigo, and then Jeff Barakil, Arpel Makilan og Makilan family of Tayud Consolacion, Isabelo Remoto of Miami, Florida. Shout out to you sir. And to Asignar Colina family of Subang Dako, Mandawi. Big shout out to all of you. And also to Mr. Rex Pintor of Davao City, Metodio Masillones and family of Compostela, Davao de Oro. Shout out to all of you. Padriga family of Mabalacat, Pampanga. Big shout out to you. And also to Kabilan and Diparini from Dennis Diparini. Shout out to all of you. Diwaso nang nagawa akong kape, and then padayon ta sa tuwang pagbiyahe padong sa lungsod sa Sambuan. Lungsod sa Bulhoon, mao pa itong pagsuod sa Bulhoon. Thank you day Alcoy sa lamian nga siopaw o kape sa Alcoy 7-Eleven. Lahi ra gyud makapamainit mga igsoon. Ako kadaghan ako gabiyahe nga way pamainit. Lahi ra gyud. Bugnaw kay imong tiyan, ikaduha dali na kang butdan. So mas maayo na makapamainit ka kay mainitan imong tiyan, ang katong mga daotang hangin makagawas. Alright, 1 town to go mga igsoon. Ana-ana kita sa Santander. Ang sunod ani mga igsoon, ang lungsod na sa Sambuan. Woohoo! Yes! Nagkalayo ta sa syudad mga igsoon. Nagkatamis ang hangin. Mabatian gini mo mga igsoon nga ang hangin lahi ra gyud. Lami kay ginhawa. Oh. Woohoo! San Sebastian Wharf, Bato Wharf. Mao nay sakyan padung sa San Jose. Roro Port padung og Tampi, San Jose. Agiyon na to kadali aron kakita mo. Alright, I think it is safe to say welcome to the town of Sambuan. Mga igsoon, na ta sa Bato Port. Mao ni nga Roro Port mga igsoon, padung og to kanang entrance. Mao ni siya Roro Port padung og Tampi. Tampi ba no? San Jose. Ma'am, mangutan ako. Bato Port is San Sebastian Barangay, no? Yesterday. No? Yesterday. Sakop na sa Kuan. Sakop na sa Sambuan. First barangay. From Santander. From Santander. Oh, from Santander, San Sebastian. Okay. So kanong ginganlan manig Bato? Daghang bato, no? Gahig No? no. Gahig no? No.
Oo. Guys, mga naman. Okay, so ma'am kamo mo iga tinda diri. Dugay naman kayo si paninda diri no? Dugay na kayo kaya kani adto pa jud. Ga-vlog mo ko. Actually adto ko sa buwan. Awad na karon. O vlog ko sa buwan. Angat ka sa pizza. Oh, mangat ka dito sa munisipyo. Oh. Sa kuwan sa to? Panaw? Oh. Ma'am kasi. Ay, lantaw? Oh, si kani mo ma'am. Ikaw cashier. Reina Felicidad. Reyna Felicidad. Pare mo ligot tanan. Uy, Adil and then lido. nilay Ikaw ko ma'am. papa. Si Melona. Melona and then ini siya. Jubili. Jubilee. Ah, okay. Oh. Balik-balik niya, diri sir ha. Oh, sige na ko agi diri kasi mo labang. Lapit. Nindot ka na yung tubig diri, mura nag beach resort. No? Ariyo na to diri. Mike son. Awa. Awa. Oh. Gagayo. Gagayo isa daw. Awa. Kana dia labang na ngadto sa Negros Oriental sa San Jose, Tampi Port. Alright, again mga Exxon, San Sebastian, Batu, Wharf, sakop na kini sa Sambuan. By the way mga Exxon, ang kining Sambuan is a town of waterfalls. So dunay daghang mga local and foreign tourists nga ga-chasing waterfalls sa lungsod sa Sambuan tungod kay siguro sa akong tanaw sa ako lang nailhan, dunay mga 4-5 ka waterfalls ang Sambuan. Dao Falls, Aguinid Falls, Binalayan Falls, doon na pa'y Candaybik Falls, o doon na pa'y mga gagmay nga mga falls mga Exxon. Una akong i-encourage ang talan nga i-explore ang mga lungsod sa Sambuan o hinatilan tungod kay adunay daghang kalingawan kanhi mga Exxon, ilabi na ang mga waterfalls o mga rivers. Tawa. Woohoo! Wow! Duta eh. Wow. Woohoo! Very calm waters of Sambuan. Nawang clouds mga Exxon. Ang mga clouds sa ibabaw sa isla sa Negros. Ninduta kayo. We are now in Barangay Tangbo, Sambuan. Mga Exxon, naade ko sa ibabaw aning Barangay Tangbo kay gusto na ko tanawon ang sumpay aning Aguinid Falls. Wa na ko misud anang Aguinid Waterfalls kay makabayad man tagdako dito. And then di man pag kumaligo kay wakoy extra nga ilisan. So ako ang adto ko aning kuan. Okay. Di boss. Ada tanawan dari. Oh wow. Kana bitaw mga nisod og Aguinid Falls. Pag abot la na si babaw sa kinatasan gyud level 8, anhin na sila gawas. Oh na. Boss. Ay buntag. Nay magawas dire? Oh, mo na mo action. Okay. Oh. Ito. Mo ni dire. Mo ni exit sa Oh.
nanay nagkawas ka mga ako ano. Oh. Kani siya diri boss, gika na nagbukid. Sumpay na nagbukid. Nara ni diha. Ana, Spring na rin. gabukal gikan sa ilawom siyota. So kiniding aginid mga igsoon. Gikan na ni ilawom siyota. Gabukal. Oh. Wa magug ko nakadalag sinilas gud sapatos ko nga. Di sad mahimong manaog diri. Alaghanan nila oh. Kawaran sila. Alright. Habis kibaw mo. Ah. Mga igsoon diha sunahan barangay Bunbon na doon na po'y falls diha kanang Binalayan Falls or gitawag nila nga Bunbon Falls nya kinin diri gikan tangad to no sa Aginid Falls barangay Tangbo. So duha ka buk falls ang tubig nila padung sa dagat, so mao nang tanawan ning tubig sa Sambuan mga igsoon tungod sa ilaha mga falls ang ilang tubig tinaw kayo hawa. Oh. Oh. No? Wow. Oh. Mabangbang katinaw eh. Gawas nga limpyo ilang katubigan mga igsoon. Dunay daghang falls ang Sambuan. Alright, let's go. Barangay Bunbon na. Anhi agyon ang Binalayan Falls or Bunbon Falls. Ade. Oh, kada deo. Dool na kaayo, malakaw ra. Alright. Anyway, doon ay daghang kasuruyan. Ilabi na diha sa sentro sa Sambuan. Atong atuon karon. Wow. Moray labing sikat nga landmark mga igsoon nga nagpamatuod nga anaa ka na sa sentro sa Sambuan. Kanang rotunda nila diha nga dunay waiting shed. Awa. Woohoo! Wow. Awa. All right.
Doon ako gusto pasalamatan no si Ma'am Debra Quizon. Thank you for your gift, Ma'am Debra, and happy Father's Day, and big shout out to Mr. Jesse Quizon, Jesus Jesse Quizon in Connecticut, USA, from Marcel and Debra Quizon. Nana sa Sambuan Park. Kini, be, mangutana ko ninyo ha. Kasi nga kaning what tower? Jacob's Ladder. So, be, ko kasi mayog history. Pila man ni siya kakuan steps kaning stairs. Okay, sa akong pagkadungog kining Escala di Jacob. 147 steps padong ngadto sa ubos no sa dahan. Nara mga igsoon. 147 ka ang gikan sa dahan pasaka padungan ni sa Watchtower. Jacob's Ladder. Ha? Kasi mo shout out diha be. Shout out din. Alright. Shout out ko nito. Kasi mo shout out. Shout out din. Shout out ko sa taga-Kalatagan. Shout out sa taga-Kalatagan. Alright. Kining simbahan mga igsoon. Sa ako ang pagibaw ha. Constructed in 1878. So karaan na kayo. Saint Michael the Archangel, built 213 feet above sea level. Isa sa mga nindot kayong simbahan sa probinsya sa Sugbo. Nindot kayog kanayang belfry. Nindot kay belfry. Wow. Sa di pa ta maadto sa ubang bahin sa Sambuan mga igsoon, I would like to make a big shout out to Mr. Cesar Navarro of Pampanga, Edgar Gonzalez of Barili, Gideon Kagaanan of Las Piñas City, Rex Warren Ganob
of Hippodromo Cebu City. Also, big shout out to Mr. Floreto Priscillas of Guadalupe, Cebu City. E.G. Tolentino of Brampton, Ontario, Canada. Big shout out to the Sode family, Ferdinand, Sandra, Liam, and Red of Lapu-Lapu City. Kali TV of Pulpugan, Consolacion, shout out to you. And Bronze Hachi of Chicago, USA. Alright, nara oh. Okay. Doon ay nindot kay nga overlooking ibabaw sa Sambuan mga igsoon. Woohoo! Ninduta ani nga bahay oy. Woohoo! Adi ka kay mabalak ka maigsuon tungod kay dunay sign nga lantaw di Sambuan this way, dunay tarpaulin. Then kini rough road na pero okay ra, madara. So atong tanahon Alright, doon ay entrance nga 40. Sod ta. Oh, wow. Haha. Sakop ni siya sa unsa nga barangay, ma'am? Basak. Oh, barangay Basak. Lungsod sa Sambuan. Doon na sila yung mga TP house diri oh. Pero siya og plato mga igsoon no, flat. And then overlooking sa Tanyon Strait. Ay, binduta. Wow! Yes! Gikan sa sentro
sa lungsod. Pasaka ka estimate na ko naa sa mga 10 minutes. Ug di lang ka masaag, dali ra $1 kaayo. Hanging bridge gid siya. Mga igsoon tubod kay Uliyok man. Woohoo! Doon na sila yung mga plantation di oh. Then palibot doon ay Madrid di Cacao. Right. Then ana ilang holding area, ana ka mo bayad sa entrance nga 40. Alright. Mulihok gid siya. Uga bugat ra ba ko so. Alright, balik na tag kanaog sa poblasyon. Alright, nindot kayo no mo mamuyo og yun ani no sa probinsya kay kalmado nga kinabuhi. And then layo sa kagubot sa syudad, traffic nya, pollution, noise and air pollution. Alright, kabalik na tag poblasyon. What a beautiful sight mga igsoon. Gikan to dire sa ubos ang 147 o 148 steps padung ngadto sa babaw sa watchtower ang Jacob's Ladder. So mao ning Jacob's Ladder. Mao na ning Punong Lake. Actually di gini siya lake mga igsoon, mura siya og lagoon kay kana diha sa likod ana dunay seawall and then dagat na dayon. Then kining tubig daw mura og tayam-tayam, kining brackish water ang tubig dagat og tabang sagol. Ganina mga igsoon, pagsuog na ako ganina, wa pa ko mag-film. Doon ay nilupad rin nga duha ka wild duck. In fact, nahimo siyang kanang bird sanctuary ba? Kanang patog yun nga wild. Nay pagka ang ayang color nay pagkaputi unya nay pagka-gray. So mao na ni karon mga igsoon no. Doon ay daghang isda. Huh? Ya doon na po'y daghang tukmo nga langgam. Kanang ang color brown og itom nga dagko ra ba jud kayo. Ani nanago ani mga kanipaan diri oh. Oh. Huh. Wa na siya matiman mga igsoon. In fact tag-as na kayo ang mga nipa. Nya hugaw na. Pawas ta. Kani adto mga igsoon. Mo ni lang entrance nya. Doon ay bayad kani adto ni, murag 20 man tingali to. And then doon ay floating cottage ito sa tubig. Mahimo ka musakay anang cottage. And then bugsay-bugsay ka. Although doon ay tigbugsay, di gid mahimo nga ikaw rin magbugsay. Pan mao na kani adto. Then after sa pandemic, wa na matiman. Inday, ikaw bantay sa komputer, day. Sa kanan mo? Ha? Aileen? Agad ka karon Lina. Okay.
Alright, this is Gawins Amping kanunay mga igsoon og salamat sa inyong pagkuyog karong adlaw sa ako ang paglaglag soroy-soroy sa lungsod sa Sambuan. Amping.